Unom ka mga establishmento nga nahimutang sa Kalinan District ning Dakbayan sa Davao ang sunod-sunod nga gitunulan sa Social Security System og 15-day notice tungod kay wala nila gibayad sa SSS ang kontribusyon nga ilang gikalta sa ilang mga empleyado. Ang pagpanghatag og notice sa mga wala nakabayad subay sa kampanya sa SSS nga Run After Contributor Evaders kon RACE sa ilang pagpaningkamot nga bayran sa mga employer ang ilang mga empleyado. Sa pagtunol sa notice, gipangunahan ni Mary Ellen Istoque, ang Vice President for Mindanao South 1 Division. Unang girombo sa mga personel sa SSS kining food chain ug nanuktok pa si Ms. Istoque kay sarado kini ug sadyang iyang gitunol sa usa ka empleyado ang 15-day notice gipasabot ni Istoque ang balaod ug pulisiya sa SSS. Hindi ka dapat sa SSS, mahulugan ka po nila. Ang walang ibilin ang amuang notice na ipahatag sa kapalian. Ang ikaduha, mao kining usa ka car surplus dealer dinhi sa Hilit nga bahin sa Tugbok District. Among gisubay ang mga establishmento nga anaa sa listahan sa SSS, kuyog ang mga personahe ug opisyal sa SSS. Ug bisan dunay mga customer kining usa ka tindahan dinhi sa Kalinan, gitunol sa SSS ug ipasabot sa mga opisyal ang ilang tuyo nga dili ipasara ang ilang restaurant apan ila lang gitunol ang notice aron mobayad ang tagya sa establishmento. Ang katapusang gitunulan sa notice, mao kining usa ka establishmento duol sa Barangay Balyo. Sumala na Istoque ang tanang establishmento nga gibisita dunay 15 ka adlaw o 15 days nga mobayad sa ilang atraso sa SSS o mag-atubang sila og kaso. Sa atong mga employers, sa atong mga ipagbisitahan, dahil magkapila na po sila gibisit sa atong accounts officers, ang naiuban employer na nagbayad na, no? Magbayad, ready na ilang mga cheque, nga ipagbayad, willing na sila to cooperate and to pay na uban na mula o magmuna-muna pa sila kung saan nila pag-comply kung naa sila ka ng installment nga paunsa nila kasi pag-istorya pa sila sa accounts officers, but amo agad ang ipanghinautan mo na maka-comply lang sila na within the time frame na 15 days sa yatag namon aron dili na ta mag-abot sa legal. Ubang silang programa nga Race After Contributors Evaders, si Istoque miingon nga ang ahensya na ning kamot sa pagpugos sa mga amo nga i-report sa SSS ang matag empleyado o ang ilang mga trabahante. Among iawhag ang mga employers namo nga mag-regular din sila, maging compliant sa ilang mga obligasyon sa SSS kay aron di na lang sila i-subject to race, no? Katong mga gipag-adtuhan nato, ipagbisitahan karong buntaga, mao katong mga employers na wala naka-comply as of this day sa after nga kapila gibisitahan sa atong accounts officers. Naghimog inspeksyon ng SSS sa tibuok nasud aron masiguro nga mabayaran ang mga remitan sa mga empleyado aron sila makapahimulos sa mga benepisyo. Sumara ni Jocelyn Gopo, ang branch manager sa Turil District sa SSS. Ang iyang distrito nagsilbi sa mga gagmay nga mga negosyante kon small and medium enterprises. Ang karon natin is just sa basis 21, pero more than that ang atong employers. Last year, Turil was able to collect 35 million. Dili na nag-graduate sa delinquency. So, ibig that aming employers can delinquent. We're doing our best, ma'am. Ang among delinquencies, we send billing letters. First is mag-actually send me statement of accounts sa mga employers. And after that, nag-aantag yung billing letter. So, dili na siya dire-diretso among isa ka sa legal. And actually, kami mga employers kami supposed to be ipadala na namin siya sa legal. However, nagkatabi another chance sa ilangan that would be another 15 working days para maka-negotiate sila din eh. Negotiation, I mean to say, pwede sila maka-apply installment proposal para magaan ang kaya na mag-issue lagi sila objects. Ang Turil District nakakolekta og kapin 23 million gikan sa mga delinquent contributors tung niaging tuig. Ang usa ka miyembro sa SSS makadawat og pensyon kung siya mo retiro ug ang kantidad nga iyang madawat nga pensyon magrepresentar 40% sa iyahang nabayran. Edith Caduay, News 10 Philippines. Stay safe!